Unsa man sila dire? Fire! Boss. Ikon sa mo dire. Ha? Ikon sa mo dire. Training mi boss. Sniper ba? Oo. Pite kaya ng pusila. Fire! Kapag ako, na ako ikanda kaning ako ng spotter. Wala kaila din sa mga boss. La, Pwede ka kaila sa mga. wala. Kami ang bagong ranger dire. Labig mga armas dire. Oh, pite ini boss oh. Dire lagi ko mutera. Abot China eh. Abot China. Ah, grabe ka kusog din snipera oy. High tech ini boss. High tech ini. Kini nga pusil. Dire ka mutera. Abot og China. Dire man sila maigo aning sniper. Mula po. Niya na boss. Oo. Mula po sa maniguan. Pader kini. Itong sniper. Yawa ng snipera boss oy. Kaya Like ba yato boss ba? Oh. Yaw. Yaw ko ani mo eh. Ning cover. Ako kana unas na siya mo na siya gitawag og unas. Unas ta ba? Kita bre kag sniper nga. Unas ba? Hapit nga tamakan sa kauban no. Mura mag mamuhagay og lampinig. Ay ba say Pero nga kana to do. Apa isa oh, boss. Abig. Purmo ay naka piloto man. Di ka mga tanap sa aming ranger. Unsa man mga ranger boss. Kami di makakalitok boss. Kami ang kuan boss. Kami ang Power Ranger. Kana isa boss, kana isa. Ikaw boss, isa man ka nga ranger. Ay sinamok boss pero baka direct samok di may makapokus kuan buwag training. Abig. Impak kaya boss eh. Oh, Saka boss, irig ng stand mo boss. gusto kayo yun. Irig ng stand boss oh. Ya boss. Ah, suga jud eh. Ha? Ya buto daw. Ah, nah, guba na stand boss. Ay, oh, uy. Kalin mo itong ano. Pudar kayo.